Hi vlog and welcome to my guys. So karon adlaw atong tukion kung pila man gyud ang presyo sa lamas diri sa US or spices. Kay kaabot sa dako diri. Mosa na ang question ako nga makapalit ba ka ta og mga basic nga lamas diri sa Amerika og tagpila ka ha. So kani nga video itaon ta mo kung unsa man gid ka mahal or kabarato para ninyo ang lamas diri such as sibuyas or onion, garlic, ginger ug uban pa nga mga basic na mga spices na gamito na to everyday sa pagluto. So stay tuned. So padong ko karon sa store para atong i-discover ang mga prices sa spices diri sa US. As you can see, back to normal lang Minnesota. Nagkanag mga sakyanan ng gawas. So good luck to us, God bless. So abot na ta diri sa Camp Food. So atong tanawon kung pila ang mga presyo ning mga spices diri. Kay basin diskumpiyado mo ba di mo mutuo. Di ba ni katuhuan akong nangaw. So, munaog na ko. First thing first, magmasa ta kay basin mo action tagkabalaka ba. See you in a bit. Before na to tanawon ang presyo sa mga lamas diri, tanawon na to sa ang mga pagkaon diri sa US nga common such as grapes or katong lettuce, asparagus ug apple, para natay makumparahan ba sa presyo. By the way, diri sa US is ang ilang unit of measurement diri is by pound or pounds. So para makumpara gid ninyo kung sa siya kamahal diri or makumpara ninyo ang difference sa prices, basic math is 1 kilo is equal to 2.2 pounds. So ipakita na ko ninyo sa prices, kamo na bahala sa math. Basta mao na siya ang equivalent sa calculation. 1 kilo, 2.2 pounds. So, magsugod ta sa grapes. So, mo to siya ang price sa grapes. So, basically, $3.49 per pound. So, kung ato na siya i-convert to kilos, is i-multiply lang nato by 2.2. So 3.49 times 2.2 is more or less mga 7 point something. Then ada nato og tax. So butang ta og $9 per kilo. Then kung kuha na tong equivalent nato Philippine peso, multiply nato by, let's say for example 50. Kung ang $1 is 50 pesos ang exchange rate. So ang total ana is 450 pesos per kilo ang grapes dire. Now let's move on to the next item. Apple. As you can see, mas barato ang apple kaysa sa grapes. Ang apple is only $1.99 per pound. So, ayaw na ko ninyo pakwentaha kung pila equivalent ana into Philippine peso. Kay, nangatubang ko sa camera niya, maka-pressure, magunahon na kung pilay conversion. So, na naman mo'y idea kung pila ang equivalent sa pound to kilo. So, kamo na'y bahala og kwenta. Basta kay ang 1 kilo is equivalent to 2.2 pounds. Karon tanaw na to ang asparagus kung tagpila. So, $2.99 per pound. So, gisale pa siya kay tungod sa kadaghan sa supply diri sa asparagus. Now, tanaw na to ang lettuce. Palitos ka? So, ang lettuce is parehara price sa apple which is $1.99 per pound.
So now nga kaibaw na mo sa or na mo idea sa price sa mga pagkaon diri nga common sa US. So tanaw na sa dato ron ang price sa mga lamas or spices. Now let's get into it. Let's start sa sili kulikot. Kay kita mga Cebuano hilig kita halang, so ato ning Tokyo no guna. As you can see, ang presyo sa sili nga kulikot, to gitawag nila nga Thai chili, is $9.99 per pound. Maoray gabae ang nagpresyo ato, no? So kung ato to i-convert ang presyo sa Philippine peso, is mukabat yung mga $1,200 per kilo, Brad. Perting halangas bulsa sa. Akong teknik dire kay hilig man jud kog sili, hilig jud kog halang. Di mo mabuhi ko ay halang sa akong sudan, is dili ko mapalit kung bag-o nga supply. So paabtan sa na ako mga 3 to 4 days. Then adto na ko mahamag og palit kay mas mabarato man siya. Gamit auto pa. So karon mamubuon na ta og tanaw na to ang uban presyo sa lamas. Sunod ta sa atsal. As you can see, mahal gyapon siya. Padayon ta, tanaw na to ang presyo sa tanglad, tangad, or gitawag nila direct lemongrass. Ang tangad usa na sa paborito nako nga ricados nga ibutang nako sa akong mga luto. Pero lisod kayo sabton ba nganong mahal kay dire nga sa mo perting daghana na sa likod. Nagkalata lang. Anytime pwede ra ka mga ibot. Dire perting mahal. So mao lagi wa man tay mabuhat. So padayon ng tao tan-aw sa ubang presyo sa lamas para makakumpara mo kung unsa gid siya ka mahal dire paliton. Ano ang kilo sa garlic, guys? $3.99 per pound. You can see mamawarag presyo ang garlic, onion, ug ang ginger or sibuyas, luya, ug ahos. Ligas lag $1 sa onion, mas mahal siya. Pero kung imo ikumpara gyud sa grapes, apple, ug asparagus ug lettuce, mas mahal gihapon siya, di ba? Sunod na to tan-awon ang limoncito o gitawag nga kalamansi. Tara. As you can see, ang limoncito dere is naka-box o naka-can. So meaning dili ka survive ang limoncito dere kung i-ship or butang sa cargo malata. So concentrated. Kung inyo pug nabantayan, ang presyo niya dili per pound kung dili binuok, per can or per putos. So perting mahala, pero wala man kay choice usahay kay lahir man gyud ang lami sa limoncito kumpara ni mog lemon or suka. Lami mag adobo ka, magkinilaw ka, or i-marinate nimo sa imong mga sinugba. Lahir gyud ang limoncito. So mo nang mapugos gyud tagpalit diri kung naa ka diri sa Amerika. Ang last nga akong ipakita ninyo, guys, kay dili ni siya lamas, hindi prutas nga makita na to sa toa. Ako ning i-appeal na lang kay mismo ako nahibong jud ko nganong mahal ganing hinampak nga prutas sa atong tanawon. Yes, balimbing. Hinampak perting mahala. Almost $5. Ang buok, usa ka buok kanya, lata na ga ito. Kung kasabot ba kay sa to ay dedma ra man nga prutas nya. Daghan kay ba magkalata ra po sa likod. Nya dire kay binuok perting mahala. Lakad ka mahal ba? So mao to siya, guys. I hope na amoy na katunan or na learn ani nga video. So para na ko make sense naman pod nga nganong mahal ang spices diri ba or mga lamas kay ila pa mo guna i-import nya plus taxes, bayad sila ana. Mao nang mahal pero mao lagi. Wa makay choice pod kay ganahan kag lamas nga isagol nimo sa imong mga luto nga fresh. So makapalit jud ka. So anyway, for more videos o ma-notify mo sa mga bago nga video nako or kung naa mo'y suggestion nga akong i-cover sa akong next nga video, please leave a comment nya.
ay mo kawaw og subscribe og click sa button. Thank you.